Mauni ang explanations. Gitest ani nga item, ang atong nahibaw-an sa mga forms sa verbs nga gamiton kung future ang hisgutan. Ang present tense nga simple parehas sa option A ug ang continuous parehas sa option D pwedeng gamiton for future meaning, pero dinhi nga sitwasyon ang will for the future ang saktong gamiton. Will cook ang saktong tubag dinhi kay ang sentence nagpakita nga wala pa nakaplano nga lutuon jud niya ang adobo. Ni-suggest pa siya ani nga idea kung ganahan ang iyang kaistorya. Nakahimo siyag desisyon nga naay posibilidad nga buhaton ni niya. Depende kung ganahan ang iyang kaistorya. Kung ingani nga meaning about sa future, mga desisyon nato karon nga posibleng mahitabo sa future, pero wala pa jud planuhi para mahitabo jud, wala pa pangandami, gihuna-huna pa lang. Ang modal nga will for the future ang gamiton. Maong C ang tubag dinhi. Ang B nagpasabot nga giplanuhan na niya nga adobo ang lutuon. Ug dili na niya need nga mangutana paganahan ba ang uban kung kiniiyahang lutuon. Planado na ang dinner. Ingon ani kung be going to ang gamiton nato for the future. Kining option D pare-pareho pud ni sa option B nga meaning planado o gipangandaman pa jud ni, naka-schedule jud ni siyahang meal plan siguro ug igo na lang siyang mo-announce nga mao ni ang panihapon nga iyang iandam. Basta mga naka-schedule nga buhaton sa future, gi-arrange personally para mahitabo, present continuous form, pero pang future ang meaning, mo'y gamiton. Dili pwede ang option A kay ang present simple magamit lang ni pang future meaning kung fixed nga mga schedule ang hisgutan. Parehas sa mga regular nga schedule sa establishment, regular nga schedule sa mga eskwelahan, o dili ka ng mga personal nga imuhang gi-arrange para mahitabo sa future. Ang mga verbs dinhi sa choices pwedeng makapakita og meaning nga naay changes nga nahitabo sa usa ka butang or tawo. Pero kung colors changing ang hisgutan, ang verb nga angayang gamiton ani nga meaning maora ang turn o go. Ang sentence dinhi nag-imply nga ni change ang colors sa traffic lights. Sa options, makita nato ang verb nga turn naa sa option A. Maong mao ni ang answer. Ang ubang verbs nga naa dinhi makapakita og change pero dili suitable kung about sa pag-change sa color ang hisgutan. Option C ang saktong tubag dinhi. Atong makita nga ang sentence naghisgot og mahitabo pa sa future. Pero ang verb nga gipangita, ang verb para sa when clause. Kining part sa sentence nga nagsugod sa when. Kung naay part sa sentence nga nigamit og when clause, pareha aning when you blank Diana, pero pang future ang meaning, ang verb form ani nga clause, present simple. So dili ta kagamit sa option A o D kay mga future forms man ni, be going to, og naay will nga helping verbs. Ang option B po, dili pud pwede kay present continuous ni siya, gamiton sa mga nakaplano og naka-fix na nga schedule sa future. Ang atong sample sentence naghisgot kong kapila gibuak ni Joy ang glasses. Katulo na. Kung iani ang atong ipasabot gikan sa una hangtod karon kapila na nahitabo ang usa ka butang or sitwasyon, mogamit og present perfect tense. Mao ning option D ang saktong tubag. Basta moingon ganit tag it's the first time, the third time, the fourth time, or kapila pa man nga time nga nahitabo ang same situation, ang sunod ani nga clause present perfect tense ang verb. So maingon ta, this has happened dinhi nga item. Ang past simple nga naa sa option A about ra nis unsay nahitabo sa una. Ang present simple nga naa sa option B about ra pud nis karon nga sitwasyon. Ang option C about ra pud nis unsay padayon nga nahitabo karong taknaa. Kining item nagpakita nga nireklamo na ang nag-istorya kay late na kaayo sa gabi pero wala pa matulog ang kaistorya. Kung ing-ani atong gipasabot, mo complain ta or mo criticize kay dapat nabuhat na ang wala pa mabuhat, pwede ta mo gamit sa expression nga it's time, dayon subject, dayon ang past simple form sa verb. Pareha ng it's time you went to bed. Ang verb nga gamiton sa clause after sa it's time, past simple form sa verb. Pero present ang meaning. Mao nga option D ang tubag. Dili option A, B, ug C kay dili sila partner sa expression nga it's time kung mo criticize or mo complain or mo reklamo na ka sa mga wala pa mabuhat nga butang nga feeling nimo dapat nabuhat na.